RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jen, 36 years old, minyo o may duha ka anak. Usa ka sundao ang akong bana, taga General Santos City. Punto legal lang akong suliran. Kabahin kini sa among kaminyoon o sa among pagpuyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang wa pa mi magkaila ining akong bana, dihang 19 years old pa lang ko, og usa ka estudyante. Ingon ni ang mga panghitabo. Ha? Nana kay uyab Marisa? Yes, tay Jean! Kinsa man nakaila ko? Wa, uy, kay dili siya taga-tinhi. Ay, taga-asa man din na siya. Layo ang ila? Sa bukid. Ha? Asang bukira ba? Sa kabukiran lagi. Tuwa siya magpuyo. Siya pa, di na siya magtarong, uy. Taga-diin bitaw. O sa bitaw siya kasundaw, uy. Mong tuwa siya pirmi nagpuyo sa bukid. Yapag man ka, uy. Anong nagkaila mas mo, anak? Secret! Ay, unsa man, ganahan ka makauyab ko sa kasundaw? Na siya kauban nga nangita sa buyab. Payuan na tong number, aron mag-text mate mo. Unsa? Hala, nanawag na kitong nag-text na ako. Nga nagpailang usa siya kasundaw. Kauban sa uyab ni Marisa. Marisa, ginuy. Isamok na noon ko ani tawanan da. Wag ani ko mo reply kay di ko ganahan. Nanawag naman noon. Ay, tubagon ko na lang, uy. Huwag balibaran. Hello? Hello? Jen? Hala. Kanindot sa iyang tingog. Hello? Hello? Oh, amin ako maminaw ka lang ako. Kumusta? Walagi ka mo reply sa akong mga text. Kuan ka nang... busy lang ko. Wadi ay ko'y load. Paludan lang tika ha? Ano magka-reply ka na ako? Ha? Reply na ba ako ha, Jen? Ha?
Um, Oy, naibaw na kuha nga smile, Jen. Mauna na! ang, nga ikong man to kung dili ta mo tupay niya. Kay paludan man ko aron ma-reply ko. Budan mo sa siya, di ba? Aw, buotan man ay ka-istorya. Pero ako may bawa sa personal ha. Kung unsa gid ang iyang batasan, O, pagkita na lang mo sa personal. mabita ingon niya. Pero nahadlok man ko Marisa. Yan ang mahadlok man ka, uy. May magwa ka ikasukol. Amiw. Bitaw, nagplano na may magkita. Ay, kana. O, good luck sa inyong panagkita, ha, Jen? Oh, I'm happy for you. Kiin dyan magkakuha ni Daniel, uy. Wa pa man. Jen, Siya na ni. dali na. Angkas na dali sa motor. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Natugyan ko gyud ang akong kaugalingon ngadto sa nauyab nako nga usa ka sundao nga si Daniel. Nagsigi-sige na nga mong panagkita. Hangtod nga ni mapdos ko. Og usa pa nako masayri ang dili nako madawat nga usa ka kamatuoran. Unya, Ay, sorry, day, Jen, ha? Karon pa masagukusulti ani ni Ronan nga akong uyab ba. Maminyo man day puno nas Daniel. ha? Unsay minyo? Minyo na lagi kuno na. Og ampot kung tinuod ba, ha? Nga buwag naman pukuno sila sa iyang asawa. Kinuo ko. May umaabot na bayaming anak. Paselo ako, Jen. Nga ako nagilimod nimo. Apan tuo iko. Dugay naming buwag sa kong asawa og may gipirmahan magani ni nga wa na mi hilabtanay. Ginoo ko, Daniel. Mabdos na baya ako. Tuho ilagi ko, Jen. Dugay naming buwag. Og aron ka matuo. Iyon ini na lang. Magpuyo na lang ta. Unsa? Kumusta kinabuhing Minyo? Ay, minyo ba, uy? Nga di man gyud mi kasado. May lain mi gyud siyang gipakaslan. Ay, ani day ay. Kanang nakoy kailang nga sama ninyo og sitwasyon. Nakasal ba yan sila? Ha? Giyon sa Manila pagpagkasal? Nga kausara man kaslon ang tao. Pagpa-convert mo og Muslim, aron makasal mo. Ha? Di horay ini sin wali niya kay manghod niya usog. In siya ipaasawa na kay mo. Ha ungsod kaya pag isunan sinta mo. Kaya mo pag-asawa ka niya. I love you, Jen. I love you too, Daniel. Asawa na kita ka. Nagkasal na kita. O ginaot nga dili ka na magduda pa sa kong pagbati diyan mo. Daniel. Ayo! Papalit ako ga asin! Kadiyot lang ha. Pila ka. Uy! Marisa! Amaw man ka, uy! Happy ka na kong customer. Dali, dayon. Dayon, diris amo. Aw, kadiyot kay ablihan sa nako ang gate.
bahay na mo nga concrete. Ingon man sakyanan. Ingon man tindahan. Daoy. Ay, Oh, pero nabala ka baya ko, Marisa? Nga, basin, kadit lang mo tunga ang iyang asawa o manginlabot sa among mga napundar. ha? Dili gyud na mawa sa akong una-una ang kabalaka. Nga basin kalit nga mutungang asawa gyud sa akong bana ug manginlabot sa among napundar ni Daniel. Sa pagkakaroon, duha na ang among anak og 14 years naming nag-ipon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, minyo ning akong nabana. Sa Muslimi nakasal, apan kasado gid siya sa iyang asawa. Unsa man ang status nako sa kinabuhi sa akong bana. 14 years naming nag-ipon. Ikaduhang pangutana, sud sa 14 years namong panag-uban, human mi makasal sa Muslim, nakapundar mi og yuta. Bay nga concrete og ingon man tindahan. Magapangilabot ba ang iyang asawa ni ini? Ikatulong pangutana, kung may bawang iyang asawa, nginaminyo og usab ang iyang bana nako, pwede ba miniyang magukod o ikiha nga may gipirmahan naman kuno sila sa ilang panagpuwag? Ikaupat og katapusan, may duha mi ka anak. Matawag ba nga legitimate ang among anak nga sa Muslim raman mi nagpakasal? Maayo ba sab nga ipangan sa among mga anak ang among napundar? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Jen. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw sa mga niaging adlaw niaging tuig amo gihapong tingog sa ako ang partner ang inyong madungog matag ingon arong orasa no Monday to Saturday way sipyat Luzon, Visayas, Mindanao ug sa mga naminaw nato all over the world pinaagi sa internet nato sa YouTube ug sa Facebook nga mapaminaw ninyo ang mga nagkalain-lain natong mga programa. And sa mga gusto mo pada sa ilahang mga suwat, ayaw mo kaulaw, dili ta magduha-duha, deara ang mga paagi kung saan nyo pagpadala. Suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official Reuters page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta ato mga sukintig paminaw? Padayon ta sa ato ang mga kinahanglan tiwasunon ug buhaton samtang naminaw ta ato ang mga higala ug mga avid fans and listeners nga naa sa ilahang mga opisina, sa ilahang mga panimalay, ang mga nagdrive, sa ilahang mga sakyanan, pawa slaay. Kumusta man mong tanan din ha? No? Kumusta man ang ato ang nasudok na aligre man kaayo tarong mga panahon na? Daghan mga issue karon, no? Daghan sa kay mga abogados internet. Ako lang yung hangyo ba? No? Kanang daghan man nahimong expert sa PIL mom tani akong master dito sa India niya kanang nausab man ang balaod sa ilang opinion di naman mao. Sigon sa akong gitun-an pero di bitaw guys no. Ako alang hangyo wa gyud nay problema nga muhatag ta sa ato ang opinion, muhatag tag sa ato ang stand. Nindot kaayo na kay kanang makadiskurso ug maka-express ta sa ato ang mga opinion. Ang ako alang hangyo is this. Muhatag gani tag opinion ato sang klaruhon ug sabton ang mga facts ug unsa gid ang nahitabo. Sabton nato, basahon nato, susihon nato klaro pod ug unsa puy balaod para masabot nato ug makahatag tag klaro nga sakto pod nga opinion. Kay lisod man kay na og ako pong hangyo basa mo og kanang mga legitimate nga mga kanang writer, kanang mga social media nga mga writers, ayaw mo pataka og post kay awa ka tumingon silang nanay TRO wa padi ay sige post hala o pa man ni isyong Supreme Court og TRO nya taka lang mo kay kamo mismo wa pud mo mususi kay inyo pong nabasahan ang post inyong silingan nga tambay Mao gyud. nga inyo dayong gi-repost ayaw basa mura na ato ang hangyo pangita mo og kanang mga legitimate nga mga sources na amay daghan nga mga
learned pod og mga intellectual pod no nga mobasa. So stop the spread also of mga fake news nato. Palihog lang ha. Okay, Yes. ang atong makuto nga Quote for the day. pagtulunan. Yes. Nakoy nakita Andrea to ni no. Mm. Habit develop into a character. Kung unsay imong piming ginabuhat, mahimo na nimong part sa imong pagkaikaw na makuan ba kana bang maanad na ka nga mao na imong pagbuhaton. Yes. So be happy of who you are. Correct. Be contented. Be contented. Ayaw compare imong kaugalingon sa imong migo. Dili man ta parihas. Usahay dili pud ta dungan nga mas-successful. Usahay maguna sila. Unya maguna sad sila kahagba. Mausad. Di akaw awit pug ka successful di ba basin di bubos-ubos ra kag kahagba. It's Ana never lang too gina. late kuno to start whatever you think gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi. Yes. Okay. So, gato ang letter sender. Atong letter sender attorney taga General Santos City, no? Yes. May mga kailan na to General Santos City, no? Or Si Senator Manny Pacquiao. Ang pambansang kamao. Pansang kamao. Ako miga nga si Sol Marisa to, taga General Santos City sa high school. Ako no? na lagi greet ni mga taga Inupakan, oy. Mga Kudira o Didasi family, si Tony Gibbs, si Jimmy Yao, no? Taga Bairan, Naga City, si Richard Garhas, Barangay Huwagdan, Ubay, Bohol. Mga sumayang family. Mga taga Glan Sarangani ato ni dagkusugan nato diha, no? Yes. Hangi kita kasuking tigkami na diha, no? Correct, no? So, kumusta man, sipa big kita sa Mindanao? Anywhere in Mindanao. But never good ni Sub-Saharan Mindanao, ha? Teacher ko musugot, naglakot sa ko. Ato kay, baka ano, Dok? Mindanao ba ako na tao? Mao. Davao ba ako nga tao, no? And then, taas kaayo Dato ang ang... Mindanao, oy. Dato, very, very Sa dato. makakitag ka ng hydroelectric power plant, ha? Pasimple lang na sila, simple lang. Di lang ni sila pud inana kagara pareha sa uban dito sa Luzon. Pero dato Mindanao, wag yung mong ismulin. Mao gyud, no? Yes. So, ang atong magtatampo si Jean, 36 years old, minyo, may duha ka anak, usa ug asa ni, usa ka sundaw ang iyang bana. Punto legal ang atong sulat-suliran karong adlaw ata ni, no? Unang pangutana ni Yes. Jean, minyo ning akong nabana sa Muslim mi nakasal. Pankasado sad siya sa iyang asawa. Unsa man ang status nako sa kinabuhi sa akong bana. 14 years naming nag-ipon. Muslim Hold on. Muslim ang iyahang nabana. Sa Muslim sila nakasal. Kasado gyud siya sa iyahang asawa, meaning ang Muslim manggod, no, are allowed to have I think 4 or 5 wives. 4, basta maka-afford ka. Basta maka-afford ka, no? By highest respect, no, sa ato ang mga igsuon nga Muslim, labi na sa naminaw karon. I may also be wrong kung unsa gyud ang saktong culture, but sa ako ang nasabtan, allowed sila, no, to have more than one nga wife, and that based on that, exempt sila sa kasong concubinage. If Muslim gyud ang lalaki, if Muslim sila, gikasal sila sa Muslim rights, pwedeng maka-enter into a second marriage ang usa ka Muslim nga laki. So in this case, unsay status niya sa kinabuhi sa imuhang bana, then you are the second wife of a Muslim. Mauna ang pasabot, dili ka kabit kay Musliman and di man na bigamos ang imuhang kasal. You are the second wife kay nakasal man ka siyag una. So second wife ka sa Muslim. I don't know unsay laing tawag ana or naabay laing tawag ana under the Muslim religion and the Muslim culture, but legally speaking, second wife ka. So allowed ang Muslim og 4 o 5 ka anak. Yes. Or rather asawa. Yes. Tinod na kaya akong mga Muslim mga medical student ako Yes. pangutanon tinod magyud ko Oo. na. Ikaduhang pangutana, sulod sa 14 years namong panag-uban human mi makasal sa Muslim, nakapundar mi og yuta, balay nga konkret ug tindahan. Makapanghilabot ba ang iyang asawa ini? As I know, dili, no?
dili makapanghilabot kay naama na sila certain arrangement no nga ang properties nga gipalit ngadto sa first wife. Ang properties nga gipalit sa second wife. So dili makapanghilabot ang first wife ngadto sa pamilya or sa mga kaptangan nimo as a second wife. Dili makapanghilabot. Yes. May tubag ni attorney, na? Okay. Sama nga siya, di po makapanghilabot sa properties o Dili asawa. sa correct. That is No? correct, Doc. Iyang ikatulong pangutana. Ikatulong nga pangutana. Kung makaibaw ko Kung no. makaibaw ang iyang asawa nga manaminyo og usab ang iyang bana nako, pwede ba mini ang maggukod o ikiha nga may gipirmahan naman kuno sila sa ilang panagbuwag? So nagbuwag pag yun di ay sila sa first wife pero Muslim man ang imuhang nabana and ang ako ani kinabi at pud careful pud ta because dapat pagkasal niya sa iyang first wife Muslim na siya. Dili nga lain iyang religion sa Dili first siya pwede marriage. Kristiyano siya, niya Muslim yung Nagpa-Muslim siya para makakasal siya kaduha. Dili na kay mura man nag-circumvention sa law, Doc, 'di ba? Nga maka-circumvent ka, dapat Muslim ka and then before the marriage. So, I think dili no, dili ra ka mahilabtan. I think okay ra gyud na ang imuhang kahimtan din ha. Dili ka pwede. Ang wife niya is dili pwede makapanghilabot, no? Kay kanya-kanya man mong properties. Okay. Mo kuno nay sakto nga pamaagi, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. May duha kami ka anak. Matawag ba nga legitimate ang among anak nga sa Muslim raman kami nagpakasal? Maayo ba sab nga ipangalan sa among mga anak ang among napundar? Okay. So ako ang klaruhon lang ni nga dili mo pwede makiha labi na kung if ang imuhang bana na minyo sa iyang first wife nga Muslim siya. Because like I said, allowed man gyud ang Muslim og several marriages. So again, you are the second wife. So dili ka pwede gukod or makihaan for bigamy kay naminyo ka. Ang iyang katapusang pangutana unsay status sa iyahang mga anak, legitimate kay dili man bigamos ang inyuhang kanang kasal. So legitimate kay valid man ang inyuhang kasal unya, whether it would be wiser nga sa inyuhang anak makapangalan pwede ra gyud pod, pero kung minor de edad pamanggod na ang mga properties pod sa imuhang mahug manggod nga guardian mo unya, ako asang concern labi na og magkatiguang natadok ba unya wa kayo tay ipong kwarta, maabot ang panahon nga magkinahanglan ta nga mobaligya baron og kabtangan kay usual man gyud ni no, kay para siguro makapanggasto-gasto nato sa ato ang mga tambal when we get old, kay apil man gyud na sa ato ang rason nga nung magpundar ta og kwarta og mga katigayunan pasin wa mo'y magamit inyo or maglisod mo unya maminyo ng inyuhang anak masagla nag-asawang dalo baron di ta ka sure no. So I would want kay total legitimate man ang inyuhang kasal, I would rather nga sa inyo lang sa. Total manunod raman niya na ang inyong anak magpundar mog inyo. Why am I saying this? Because based sa experience nako sa akong mga clients no, mausa na usay na hitabo nga gipangaan nila sa ilahang anak tanan, pag abot nga nagkinahanglan na sila kwarta, galisod na sila dok kay naghimo mang swapang ang ilahang anak. Ang mga anak Di man mo baligya Di sa na mo ilahang share. katigayunan. So naglisod na noon sila no. So better also nga i-secure pud ninyo ang inyong future. Okay. Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.